Dynamite fishing sa barangay Punta Engaño, Lapu-Lapu City buot paaksyonan sa usa ka diver. Samtang Punta Engaño barangay captain na nawagan nga unta mabutangan og ang ilang dapit ug bantay dagat aron masigurong ma-monitor kanunay ang mga illegal nga kalihukan. Si Duan Mayron Dina sa report. Nag-dive ni atong Mayo 28 sa udto sa kadagatan sa barangay Punta Engaño si Dr. Jeffrey Lim, ophthalmologist nga usa ka professional diver. Nabantayan nila ni Dr. Lim nga adunay mga nagpundok nga mga gagmayng sakayan sa mabaw nga bahin sa dagat. Sa iyang FB post, iyang gibutyag nga samtang nagpaduol sila sa dapit, nag-anam-anam pagbiya sa dapit ang mga manadagat nga nag-free diving aron unta manguha og isda. Samtang padayon sila nga nag-dive sa maslawom nga bahin sa dagat, misugat sa ilang pananaw ang mga patayng mga isda nga mitidlom na sa dagat human kining maigo sa dinamita. Gipasukip ni Dr. Lim sa iyang post ang panawagan ngadto sa taga Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR-7 aron maaksyonan ang suliran sa dynamite fishing. Gipasabot ni Punta Engaño Barangay Captain Crisanto Istardo nga gitahasan Manila ang mga opisyal sa pundok sa mga mananagat sa ilang barangay nga bantayan ang mga illegal nga kalihukan sa kadagatan. Bisan sa mural lang da o na-budget ang city nga mahatagan mi para lang anang magbutang anang bantay dagat komportable gid sa ilang panginabuhian mao lang i-focus gid diha tungod sa pag-amping lang gid nato sa tourist nga anang lugar ba. Samtang ipasabot sa City Agriculture and Fisheries Office nga ang enforcement sa marine laws iyaman sa Maritime Police. Sagad sa matag adto na mo sa maritime nga magpa-blatter mi unya mo report mi sa mga incidents regarding illegal fishing. Mingon man gina sila nga buhati lag report. Maorgi na ang mahimo. Sa mga kutlo ning balita, wala pa makuha og habig ang Maritime Police. Uban ni Marlon Malgazo, Duan Mayron Dina, GMA Regional TV Live.